karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Mauni ang nitabo. Nabawi na sa ko ito higayon ha. Nga ako pagkahigayon pagkikita ni mo. Diyang ginapit ko ni mo nga magkigbanding ka o basta ito parkada. Nabawi lang ko, Sophie. Ogwa pa magkumpleto ang imong pagpamawi, Brian. Unyang katii, bisitahin ko sa Sophia's Resto Bar. Okay, Brian? Magpaabot ko nimo dito. Oh, hello? Brian? Hello? Niyapa ko, Sophie. Niyapa ko. Pero busy kay ko. Tungkol sa papanganak ni Luna. Nga pinakaadlaw ko, nagbantay niya. Mag-fill in ko sa akong mga absences. Sunod na kayo na lang, please. Ayaw na ron. Sige, okay na lang. Musabot na lang ko nimo. Sige Sophie. Nagsusi lang ko. Nagbanta ka na ba? O guwabay hangover? Salamat sa concern. Nalipay kaayo ko. Okay, sige. Bye. Concern siya. Pero wa mo hiskot yung nikakus ko niya o nihaw ko. Walang siya makasapot na gitpuyo ko to. Ay, salamat kay natuog na sinday sama. Manglaba kong dali-dali siya mga lampin. Isatuod na way katabang. Mayon taog niya pa sa TLV. Ay, si ate. Salamat kinanawag. Hello, te. Manaron ko diha, Lon. Sige, te. Laay kay diri. Uy, ako rang usa. Modalikyat ko. Nipasangil mo kong mama nga mga apply kong trabaho. Pero mo anak ko. Sige, te. Dati ko pagkaunti. Kanang lami. Murabi siya bata. Ang sabay dadon ako. Pan? Sopas? Unsa man? Pagkaon, good ti. Uy, paghapit na sa ilang ng iliyang. Bayran na nako diri abot nimo. Sabay da, uy, murabi siya laing tao. Bayran, good. Sige, magdako. Ikaw, rate? Si Papa di ay. Unya raman ha si Papa. Gisultihan ko na siya nga. Nakatultol na ko diha. Sige, uy, manaog na ko. Aron dili manugo og lain si Mama. Bye na. Sige, te, bye. Salamat. Manis, ate. Unahon ko naglaba ang mga lampi ni Inday Sam. Pa, adto na ko. Muhapit ko pagkaon sa ilang ng ilyang. Magpadas Ilona. Ang taon sa siksoon ni mo, Ilbera. Niya palang unta din sa ato. Uban na to. Magkakaon din unta siya gusto yung oras. Magkapili pa siya gustong kanon. Siya pinobre lang unta. Punta pa. Sige, uy, adto na ko. Niya, sa man, hibaw na inahan mo. Hibaw na. Arin ako pa. Duha, rin unta silang among mga anak. Pero ambot ni Saludya. Di masabot ang batasan. May ko pang oras ko break time. Huwag kong busog sa rice bread. Gawang gibawon. Buga to busog ang kanon. Magdali ko. Pre! Musta ay? Palinggoy! Uy, may kinakita ta. Galbuso naman ko ron, pre. Abi kay, may trabaho naman ka. Unya, Usa? nalimot na ako. Ay, pagsultian na, pre. Hibaw bita ka sa sitwasyon ako. Pag unang anak si Marini mo, mong kugita sa baho samtang naa pa. Joke lang, pre. Joke lang. Ya, kumusta na mas Mari? Ha? Mayo, may raman. Dali nun. At tabati susulti sa karinderiya. Gutom kay ko, pre. Paimusan ko sa break time. Dali. Sige. Dadon tayo ka sa ipuyan namang bag-uron. Ato ta maginumin na ginagmay dito. Pero mo text o mo tawag ba ko nimo, ha? Ayaw, dugaya na, pre. Kay gimingaw na ako sa itong panagkuyog. Murag pila ka nakabuwan nga. Wata magkuyog ba? Happy na ganito nga wata magkita.
Wasi tuig, uy. Pila pa lang kabuan. Umaanag ba ya si Mrs. Aguado? Tuod, si Elvira. Kumusta? Oh, wala din mo bisitahin. Ganahan unta ko, pero murag mapahitas o manggod og tinawan ng iyang inahan. Oh, og desidido ka ka. Ato ba nga gyud? Antusa. Kana kun tinud-anan na toyo mong Elvira. Ay kanus amang gyud ta. Kanus ako nimo patuwa sa inyo ba? Unyang day off na ko. Manawag ko nimo. Mayon tawag nasab si Elvira. Sige. Soltera ko si Luna. Vibes pa nang managsuuna. Panahon na to. Unya, ayaw lang pasultihin nga muan hasab ko. Aron, sorpresa para niya. Kaya mura ba yung nakasabot sa ko, pre? Nga, may gusto po na ko ang suon ni Luna. Kasabot ko, pre. Mao nga, magkita ganming usab, pre. Isplikahan ko na yun. Hangyo lubo na buhaton ako. Basta, ha? Di ko mahunong og explicar hangtod di mo sugot. Basta. Lagi. Kining tuwa na, pre. Saman. May hangyo ko nimo. O saman na. Di la kinahanglan nga hangyo ko nimo, pre. Sugot ko nimo. Sugot na kung daan. Ano saman? Kuan ako ang nahibili ng mga butang dito sa ilang mamaludi. Gasolinahan pa lang yung musikanan. Okay kayo. Kana, sige. Ito ay ref o mga importanteng butang nga nabili nito. Pre, salamat ha. May kagragahan ako sa mong ref. Wa din ninyo madaang tanan. Dinalian na ang pagbiya. Kadawon kami nanaog dito. Ha? Ano naman? Palayas mi. Uy, hingin lang di mo. Pati agad ay batasan sa inahan ni Mariluna, no? Pastilan, pre. Magkadayo mi si Elvira. Anong pastilan man? Hadlog di ka. Di lang ko musukol. Di lang ko mutubag-tubag. Pero si Elvira may akong dabu-dabuhan. Ayaw pinuang na, pre. Wa pa kani ko makatiwas. Dabu-dabuhan sa akong pagmahal og romansa, pre ba? Og dili may mapuyo sa diha sila eh. Tadto na ko si Elvira sa bahay ni Tia. May kaugalingon ako kong pwesto dito. Di patukuran ko kaugalingon akong puyan, pre. Kay maituyo ni Tia nga dili gyud ko mobiya niya. Og sugton ka kong Elvira. Na, di gyud siya magmahay. Busugan ako si mong dati, uy. Ang paborito mong gid akong munggos tinunuan ug adobong manok. Inyong pagkaon din, he. Pulos lang day pinalit sa gawas. Oo, si Brian Town mo ay magdali-dali. Mo ay magdadalig palit. Usahay pwed ang maid sa tag-iya ning apartment. Si Sophie ba? Unya. Unsa man, anakin may plano nga mobalik dito sa ato. So, ayan ako pakisulti si Mama Luan. Di na ko, ti. Dili na. Maglain na lang gid mi si Brian. Sa laing bahin, mas maayo man sa ba. Pero mingawon lagi ko ni baby, uy. Bastas papa, mingawon sa bata. Ingon na lang gid anang atong pagkabutang, ti. Duawa lang mi. O kung okay ra si mama, muduaw ra sad mi dito ninyo. Ingon anak na lang. Kadugay ni mo, Elvi. Ay, pila ka tindahan akong i-applyan maoy. Wadyo'y bakante. Puyo na lang din sa bahay, Elvi, uy. Silbihin na lang mi sa papa ni mo. Kaya ako ra ba, masuol ra ba ng bitiis na ko? Rayuma na yun ni. Ma, kami ngawan ni Ilona og sa imong mga apo. Mingaw, uy. Pero ako na mato sa ila. Sila mo doon din eh. Tinuod, ma? Okay ka na og maduaw sila din eh? Aw niya, ara. Wa pa mahubasig akong kalagot nila. Ug ayaw na akong gisguti, ana. Sige, ma. Sulti lang niya ko. Gusto ka na nga duawan kanila, ha? Hoy, hoy! Ayaw na akong talik di, oy, Elvira! Nano? Nanay Bill diha sa sugaw tubig ay. Pangagibayad ang papa ni mo. Di ba yatag man ni Papa diha ni mo ang kwarta, ma? Ug ikaw may magbayad ni ana? Nawa na, uy. Pildi ko. Pangayui mong amahan. Kung kay dili na mabayran og si manahon na, putlan ko tas kurente, ana. Ano? Kinsam din ni mong kwarta? Saan ka magsultihan, uy, nga pildi ko? Pila naman sa itong 700? Pag-ayusin namin. Mama ay, di ka maluing papa, ma. Nagmo na magani na si ang tiil, tungod itong na-disgrasya mi. Pero, ay, nagsigilang gihapong pamasahero. Pabadlong, ma, uy.
Kaluy is Papa. Hilom, oy, Elvira! Oh. Hilom! Leche! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!